Mayong buntag ug sa mga sukitig lantaw sa video ni Iyaan na siya laim kanang trabaho pabang dualo sa Facebook ug ingon man sa magdalag kinabuhi niini akong sulat. Tawgan ko sa ngalan Naiding, taga Bangkas. Una na ko bukiki na akong kinabuhi niini kini akong sulat palihog ko sa pagpatugtog gugmang imyo. Mikidhat ka, mikidhat sa ko, ug nagkinig hatay dayon kitang duha. Tungod sa among kapobrehon, naungdang kami sa among pag-eskwela, kay among ginikanan wala gayoy kwarta. O dili lang kami nagsalig sa among kita sa among tanom na mais. Maori among gikwaan sa taman-taman na panginahanglan. Usa ka adlaw, akong amiga gikan sa Brunei ni bakasyon diri sa Pilipinas. Samtang ako, naglusong ko og bani sa saging para ipakaon sa among baboy. Niabot siya. Ug iya kong gihangyagan nga mapalupad sa laing nasod ug matabangan daw ko niya. Tuod man nakalarga ko. Bound to Singapore. Maayo ang akong kinabuhi ngadto sa laing nasod ug buotan kayo akong amo gitagaan ko og day off. O sa akong pagsuri-suri sa park o sa kadalanan, naila-ila nako na mao kini si Bernard. Samtang gatungtupan niya, aduna daay paglihim na pagbati ang matong usa ka namo hangtod na magkatrato na jud kami. Kabalo ko na aduna siya pamilya pero ingon niya kanako nagbulag na sila kay dili na sila magkisinabot. Nagsige na silang away. Tuod man, naglabay ang mga adlaw, semana ug tuig. Nakambog na kami duha ka lalaki himsog na bata tungod sa among pagkahigugmaay. Ug ania kami karon. Malipayon na pamilya, mas kinakalisod ang kinabuhi. Daghang salamat, Tata Daen, ang imong matatampo, Naiding Mualong. Lisod gayud magtukod ug magbuo ug usa ka pamilya. Busa magkigugmaay ug magrespeto ay. Mo lang to, mayong buntag.